sa imong gugma nga walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapatsan intapapasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang manluluwas, isampit ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos kaluyanan imong lungsod tungod sa imong gugma walay sukod. Ginoo akong kusog, iya ko nga giagak ngadto sa kagawasan, iya kong giluwas kay naghigugma man siya kanako. Salmo 17:19-20. Ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kanimo. Manausab kanimo. Mga igsoon, mag-inusog at ikarusot mga sala romanda ang kita alas sa pagsolo sa tus na misa ni Sabado sa ikawalo nga semana sa kasamtangang tuig. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nakiningalaot misalig lamang sa kaluyan mo na o Ginoo agtanga ang atong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipaganaog mo. Kaluya na kita sa Diyos, makakagawa ka tanan, masalon sa itong mga sala, nanununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, aga ka mga bihitabo sa kalibutan, diya sa imong kalinaw, o katagi ang imong santos nga simbahan, sa kalipay, sa pag-alagad, kanimo, diya sa kagawasan. Kini among gipangayot, pinagi sa among Ginoo si Kristo, imong anak. Magugari ba kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Judas. Apan mga higala, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kamo, mga igsuon, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa gahom sa Espiritu Santo. Ug pagpabilin kamo sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo, nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Kaluoy katong nagduha-duha,
Luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ug ang uban kaluy usab inubanan sa kahadlok. Apan likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan. Ug sa pagtugyan kaninyo nga walay ikasaway ug malipayon sa iyang mahimayaong atubangan. Ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas. Pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ang kahalangdon, gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag giuhaw kanimo, ug Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. O Dios, ikaw ang akong Dios, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, ug giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, o sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa santuwaryo, aron pagtanaw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa ingon niini daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Sa ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadya nga mga ngabil, magday kanimo ang akong bakba. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Hallelujah, hallelujah, wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, o Ginoo. Unya namalik sila sa Jerusalem sa
Samtang naglakaw-lakaw si Jesus sa templo, nagato kaniya ang kadagkuan sa mga pari. Ingon man ang mga mauturo sa balaod o ang mga punuan sa mga Hudiyo. Unang utana, kung sa may imong katungod sa pagbuhat ini, kung kisa may naghatag kanimo sa maong katungod, miingon si Jesus kanila, pangutana ako kaninyo kung salang kabutang. Kung makatubag ka mo, tugano ka mo sa akong katungod pagbuhat din mga butanga. Tug-ani ako, din magikan ang katungod ni Juan sa iya pangamunyag. Gikan ba sa Diyos o gikan ba sa tao? Kunya timbang-timbang sila sa ilang itubag kaniya, unang inanay, kung sa may atong isulti. Kung maingon kita, gagikan sa Diyos, musambalik siya papungutana. Unya, nga nung wala man ka mamutuo kang Juan. Apan kung mutubag kita gikan sa tao, nahadlo kita sa mga tao, kaya ang tanan nagpuo man gayod nga si Juan, tinuod nga propeta. Busan, mitubag sila kay Jesus, wala kami masayo. Umingon si Jesus kanila, na, dili ko sa kamo, tuganan, sa katungod, sa pagbuhat, nini mga mutang. Ang Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daigon ikaw, Daghang kayo mga problema ang mga Parisiyo-Hudisiyo. Yung unsa na lang ilang ipasangit sa Ginoo na nakalapa sa balaod ni Moises. Labi na yun ang pag-ayaw pasakiton sa alay papahulay. O kini napita, sumpay ni natong Ginoo ni Sus Templo o iya gilimbuad mga ninis kwarta. Kipagawas ang tanang mananap, ang nagbaligya, ang negosyante suod sa hawanan sa templo. Kay saba kayo. Kaya ang templo, gihimo ng merkado o taguanan sa mga tulisan. Ngan tulisan man, kay mismo mga Parisiyo, Hudisiyo, sa templo, nagkunayban sa mga negosyante para overpricean ang ilang karne para halas sa dito sa balaan sa balaan, huli-huli sa halaran. Niya, ang mga kabos taon, mag-ibog lang, hindi maka-afford sa presyo, kaya overprice. Kapahimos lang ni mga animal negosante ni. Nabisan pa mga dato, kwartahan, daghang kwarne, ipalit, wag yung talbahin ni mga kabos. Apil mo kuan, wag yun. Naag yung pagka-selfish ng tao. Naag yung pagkahangulo, hakong sa tao. Muna Ginoo mingon, ay mo pag paulipon sa kahakog. Kaya kakog usa ka pagsimbag Dios sumala sa Kulutas 3. 5 o piso 5. Ang kahakog usa ka pagi pagsimbag Dios. Muna hinabuan. Scandalize ang Ginoo ani. Ang simbahan balay alapuanan, dili balay negosyo. Usahay. Kung dahil kalisod sa parokya, mapugo sa pare usahay. O semi-commercial ang iyang mga pagwali o paghangyo. Nga naman, kaya usahay ang tao, ilabihan makaulipon sa bandi, ilabihan katihik. Ay pagtinik kung ang Ginoo makinahanglan. Kakibawa mo, ang Ginoo mo balos, pakapinan pa, sumala sa Lucas 6:38, panghatag ka mo, kung ang Diyos mo hatag huston takos, pakapinan pagayod, kutob sa iyong mahakgom. Tanawa, unsa ka generous ang Ginoo. Kita mga tao, kita gagdagha sa Ginoo, daghan at naghatag alas sa uban ng labing nakinahanglan. Di kayo magdinaw. Hindi mo speaker, puliwan nila, kay tapulan mo sila. Di man tanang tao tapulan. Doon ay mga tabiktima, kaya pahimuslan. Di ba tinood? Amen. Nindog paliho. Pinayas sa Ebanghelyo, si Kristo nasulti ka nato gamit ang mga pulo nga may tunhayng otoridad o mga buhat nga may makaalim nga gahom. Pinaya kaniya, mga saliyong kita muampong at diya sa paingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Ngang simbahan, padayong magtudlo sa tunhayng mga kamatuoran ni Kristo, uban ang gahom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. kami.
nga ang mga kasing-kasing sa mga pangulo sa kalibutan dili unta magmatig-a sa ilang pagpamati sa tingog ni Kristo karong panahona, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga sila nga naghuna-huna nga mupuyog relihiyosong kinabuhi, mangita nga sundon ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga ang atong walay ikasaway ug balaang pagpuyo, magwagtang sa mga daotang espiritu nga naglihok sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Nga ang mga matuhoong mihalina gikan niining kinabuhia, makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa walay katapusang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya kami. Magagaw mga amahan, among ipadangat ang anak kanimo, ang among mga panginahanglan, kumasaligon kami nagampo alang sa imong tabang sa ug kaluoy. Kini among ipangayo ni Kristo, among Ginoo. Amen. Imong ihalad ko karon Ginoo, ug naglahom akong kini makapahimot kanimo. Tiyutay lang kini ihalad ko karon, apan kinasingkasing. Dawata Mga isuon, pag-aampo kamo arong kinigato sa sakripisyo, dawa tunong taha Diyos ang amahan, makagagahom sa nga tanan. dawata unta sa isugikan sa imong kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos kasimbahan. O Diyos, among kabuhat, ang pan o bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among pahigugma o pagsimba. May muunta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig o magdala ka na mga anak sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pila ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Diyo patunhay o makagagahom mo sa nga tanan. Angay o matarong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay os tanang dapit kay imong gibuhan tao tungod sa imong gisulutan tungod sa katarungan o imong giluwas tungod sa kaloy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuwas sa langit ug sa yuta nag-away sa usa ka bagong away sa pagdaig. Lugo sa kami hatanan nimo mga angin sa langit sa ilang pagsangyo sa imong walay hunong himaya diya sa usakawa sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagahon.
Santos ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ni magagasa aron mahimok ni alang kanamo. Walawa sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kaugalingon ikuha siya paan. Salamat kanimo. Ipikas bihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug giingon. Dawata kini ningon tanan ug kan-an. Kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasama ang paagi, tapos ang paniha, pumikuha sa sakali, si pasalamat na pag-usap. Biyata ni nga to sa mga tinunan, ingon dawata kini o Panginoon, kamawa tanan, di kanin. Kini mong kalis sa akong dugo, sa bago, tunay kasabutan. Ano ko ngay ula alang kaninyo, kalahatan ng mga tao, aron ang mga sala mo pasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalag kami kanimo, ang mahal na paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Kung kayo kami giisip nga ngayon, nga mga tubang o mga alaga, himuha kami, nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinuno may ginawang imo si mahatibo kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Leo 14 among Santo Papa, Alberto among Arsobispo, yung mga kaabag obispo, sa tanang mga pare. Ano yung mga anak, yung mga tawag na kanami ka ng kalabi na kato mga nahikalimtan, katawag na kaampo lang, kanina yung mga tanang kalaboratoryo. Sabo niya na mataas binikis ng banhaw at sila ubahan kanina. Dada sila ang tanan sa pasudong sa kahaya sa imunaw. Kaloy ikaming tanan. Kapita nag-antos sakit, balatian, kakabos, kabalaka, nag-antos usab sa mga kaingawas kinabuhi. Yung mga kabayan makaamay kinabuhin tunhay. Aba ni Maria ang inahang o na Diyos, aba ni San Jose ang bana, aba sa mga apostoles, sa mga martires, aba ni San Pido Calungsod, San Martin de Porres, tanang mga santos o mga santas. Kada katuman sa mga kauboto latas katuigan. Baka nila amay kong adaygon. O gamay kong himayaon, pinan ni Jesucristo, imong pinay kaniya, ban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kaniya makagaw nga mahan, desa kahiusa, Espiritu Santo, ang tanan nungo, himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-aampo kita nga ito sa mga itong awito ng mga pulong, tulo ka na ito sa atong manunubos. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanon na mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasalua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunuan
kalibutan. Patagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kay magkaroon sa lag mahiliw sa nagasamo. Sa paabot kami nga malawan sa bal ni Jesucristo ang manunubos. Kay imo man naging harian ang gahanggang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalinabili ko kaninyo, ang kalinabihata ko kaninyo, ayaw tanawa ka mga salaya ko nila pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababutan, hataya kami sa mga kalinaw kahiusa, ikaw nga bayo karihangtod sa kahangturan, Amen. ang kalinaw sa Ginoo sa kung na manaag kaninyo. Manausab kanimo. Pagkita timan sa atong panag-iniksunan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula ang gidapit ala sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo di ako ay makalawat kanimo, apani hamunong lamang, huwag mamaayo ako. May sama ang gugma sa Diyos sa langtanimo, kinabuhi giula aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa tao gipapas pasalugugma ihatag sa Dios. Dul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya, kanunay maghari siya. Nao Ginoo imong pamatihon. Awitan ko ang Ginoo tungod sa iyang kaayo kanako. Awitan ko ang ngalan sa Ginoo, ang labing halangdon. Mag-ampo kita. O Diyos sa kaluwasan kinig sa sakramento, na naglig-on kanamo dinhi sa yuta.
magdalaon ta kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among ipangay na ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakanin. Manausab kanimo. Manalay kaninyo ang Diyos na magkagawa sa tanan ang Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Ikahala na ang misa at aniyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat sa